Natawa pag una artista ng way boto. Unsa man gura naman ako ngaw. O kanang bagay ra po na niya. Unsa man kay itong himuon dahil anong mambuli man. Oh. Ay simple ra kayong movie atong himuon ron. Aswang-aswang or abat-abat. Abat-abat dahil nakadala tagto ko na ako mamahihita dire. Ay dili mo ko ta mamainit dire kay kung mamainit ra ta nagdala nun tatag kape. Mana sa nang mungobra diha oh. Kulang pa na kayo. Okay na ni direk. Sabay. Okay na. Marano po kag naibungot ana. Ako rin butang takore. O sige, butang ra ng takor idas daplin ha kay basig makuha sa kamera. Sige. Unsa day kung roll ani direct ay. Ang imong role ane, aswang kuno ka. Din kana si Marlo, muna imuhang kanon. Sus direct dili man taon kusutan. Pelikula ra man gud ni ko ka problema ana. Puni sa gwapo. Ay na gud reklamo maron ibitaw pud ko kadulot nimo. Unsa makaer ka balaka. Sige na lang gud. Nya, unsa man ako pagkaon niya dire? Ay kanon gud nimo gud ipakita gini mo nang imong bisba nga aswang jud ka aning pelikula ha kay aron masikat ta. Oh, ana day direct. Ya. Akong ipakita ani nga aswang ko din akong kanon si Marlo. Patag, impas corona ni. Ay nang sige sa badya kay magsugod na ta. Aron madali ta. Sige direct. Nya, kameraman okay na diha. Okay tayo direct. Andam na kayong kamera. Karon nga ha basig bati na. Oh, tama sa mong naw. Andam na direct ko. Sugod na ta. Sige direct. Ikaw Marlo para mapakita nato nga kanunta ka dito kay kang galakaw kuno ka rin. Kanunta ka. Ato ko dito? Oo. O sige, aswang mako. Galakaw kuno ka rin aswang kuno ko. Dito kay kang gari ko aray. Ya, pagali. Okay. Kanunta ka. Cut! Sama diri. Pagkabuguan nimo sa? Di ba giinanti ka nga kaning takor ipadaplin dito nganong naamo ko na nimo gibutang diri. Matag takure oh. Ilabay ko niya ng sumulo. Katawa ni. Ganahan mo artista dili kay mangita lang kog lang artista. Sorry na ko diri. So gadali ta. Tag na to. Nganong ganala po kag takore. Kana untang wala na mo'y palpak baka nang may nagikaayo ba. Tarungan niyo ha. Oh, tarong na mo. Tikto ta. Tarungan ninyo. Kameraman okay na? Oh, okay na. Sige. Aksyon. Unggoy. Kasi unggoy. Aswang ko di ka unggoy. Cut! Ikat! Kung na direct. Katong. Okay na. Cut! Daw saan mo taon mong duha nganong galalis mo kuno mong duha? Nga nga tong gihimo diri, horror movie nga nung nakabot na mo kuno mong unggoy. Siya man direct, giganan makog unggoy. Unggoy lagi direct. Kurang naman man ko nakiko ko. Now, direct ko. Ang inyong role ane, ang nasa script, ikaw Remark, mo'y aswang. Din ikaw Marlo, mo'y kanon. Di kayo magsimog lalis duha? Nan, nabaganin. Okay. Sa may labot po na ako. Sige, direct, balik. Balik to Marlo. O sige, balik. Tarungan niyo ha. Kay tik 3 na ta. Sige, cameraman, okay na? Oh, okay na, direct. Sige, ready, start! Kanon ta ka. Ay mo kung kanon. Oh, sige. Ari. Cut! Okay, direct. Cut ba? Cut! Relax o sama. Cut o. Dala okay na. Cut ka mo ba? Noon sa naman taon na yung acting. Ikaw Marlo, kay paakon makang Remark, mahadlo ka, di kay mayon kang papa. Mura ka bot ha? Sir, dito akong gibuhat direct. Buyagon ka, tikaog dito sa'yo. Abi na ako ipakaw na rikta. Sige balik, tarong ha? Tilaw ko niya ni kung kumo. Tikpor ta, tikpor. Sige, direct. Kameraman, okay na? Okay na. Sige, kay magsugod na ta. Ready? Start! Gilo kayo. Nakatawan man uni direct. Sige, padayon mo, padayon! Sige direct. Ta, kameraman, puli ta. Kabaan ni mo gliog Marlo. Ilom da. Kapal atang direct. Uy. Asa mas direct? Wa na lagi. Tuara.